Mga yamya, mga hurim-hurim, pahinungod sa babaye nga naghilak ning walog sa mga luha tungod sa mga insulto ngayang nadawat sa opisina sa panggobyerno. Atong ihalad karong adlaw sa mga kalagang nga makasakit sa kinabuhi ning walog sa mga luha. Ang atong tubag, Republic Act 6713. Oyamo at maluloyon nga kapalaran ng ato mga igsuon nga nanarbaho sa nagkalain-lain nga departamento sa gobyerno. Pagbaton kamog maayo nga pamatasan sa pag-atubang sa mga tawo, sa mga mangutanag nang hinahanglan sa inyong dakong kaluoy og panabang kay kamo gibotang diya nga departamento aron mohatag og maayong nga panerbisyo sa mga tawo. Ayaw mong pagginara, ayaw mong palabi sa inyong mga batasan, kay igora mo diha nga gisweldoan ang atong tubag. Republic Act 6713 sa atong pag-atubang sa katauhan sa paghatag sa maayo nga pagpanerbisyo. Mao gayud na ang inyong ibotang sa inyong mga tagsa-tagsa kaalimpatakan. Wala ka mo diha karon sa inyong gilingkuran, wala ka mo diha karon sa inyong posisyon nga gikaptan, kung dili tungod sa mga kolekta sa mga tax sa katauhan nga mo'y gisweldo kaninyo aron magbuto, aron magbaton kamo og maayo nga pagpanerbisyo. Maong ayaw kamo og panginsulto, ayaw kamo og pangaway, ayaw kamo pagbuhat sa mga dili mao, sa mga tawo na ngayo sa inyo og tabang kay kinahanglan nga mohatag mo sa maayo nga pagpanerbisyo kay gisweldoan mo sa mga tawo nga gaatubang kaninyo tax sa tawo ang inyong enjoy sa matag bulan samtang kamo nang insulto sa uban. Moramog mga sikin sa pero ni mga sweldo gikan sa katauhan ng atong tubag. Republic Act 6713. Kung aduna gali mag-inquire sa atua, kung aduna gali mangutana sa atua, kinahanglang atong ayuhon og tubag kay di na sila mangutana kung nahibalo na sila. Di na sila maghago-hago og hago sa imuhag pangutana kung kabalura sila sa tubag sa ilang gipangita nga tubag sa ilang mga problema. Apan kana kay kamo man ang naa diha nga departamento nga maswipto nga mosulbad og motabang sa problema, maluoy o yamot, ayuhag akatar ang mga tawo, ihatag ang ngayan nga ihatag kay kamo may suhito. Pagbaton mog maayo nga pamatasan, dili kay magpalabi ang ng inyong mga batasan nga mura na mog mga sikinsa. Atong tubag, Republic Act 6713. Timan kung manginsulto ka, mangaway ka sa mga tawo nga nanginahanglan sa imong serbisyo, unya naa ka sa gobyerno kanigyoy, timan pag-ayo ang imong kontra. Republic Act 6713 maunang ayuhan ng imong batasan ha nga atong tubag. Republic Act 6713 akong Osbon gisweldo andra kadiha maong naa kadiha nga posisyon, ayaw palabi, ayaw inanggulon kay basin unya ka agot ko magpahilak og mga tawo nga mangutana ra, magpaguol og mga tawo nga nag-inquire kensa ka. Lahit ko ng palopyan siya.